Uy, kana yung mga kanal-kanal ba, magpatakataka kag bangag padong dito oh, kanang tingulan baya ron. O, yan, sala na ako na mag-ulan. Inigbaha dito padong sa mua. Ano ako may mong kono, sisihon ni mo na nga, di man ako nasala mag-ulan. Wala pa mo gate, dapat na mo gate para ang yung tubig sa yung ulan dito rapod. Kung saan mo mga gate, kung may balay, abnormal ka? Balay-balay mo yung mali mo mga kanal. Buhatin ng kanas yung bana ha. Ano, bagbag ka, physical ka, sige. Namuan ako kay- Sakit ka, ay, sakit ka, ha? Naabot ang mga mumho dito, bahok yung mga mumho. Pasalamat mo, di mo mamabot sa inyo, ha? Dito ba yung mga mumho, yung mga hinugasan dito kung padulong. O, huwag ba ko nagreklamo gani nga, anson niyo, bahok kayo sa mua? Pataka na mo pangit, huwag ba mo CR? Kung dito anso kuan to, rinulag dito na mo ginapisik. Kuan na dara. Ko. Ayusan na ha, ina na mong bana. Wala na papulan kayong bana di kabalo mo kalot. Basta pulan mo, kasi gila mo Ang salig. kalot mi pero padulong ila ising mong kuan, tubig. Oh, uy, sala na mo na mga gusto ko taman nga, kabulong ang pang atong lugar din eh. Ani na lang, kaluti dito sa likod, padung pud ila ising. Duha ka kalutan ba dito? May nang magbaha ila dito kung ulan gani sila mo baha. Hindi ka masakpan. Dili lagi masakpan. Suda, uy. Kana yung septic tank, kung kato yung kanang hinugasan sa mga plato, sabay ra na dito. Ay, wala man na mo ginayabog pod. Ang mga yung plato. Ginaligo man na mo, kapag human na mo hugas, ginasala lang na mo, yung mga pangligo na pod. At para tipid sa tubig. Sa buwang ka no, among awa, sa una, wapag may kabalon nga nga teknik. Oh. Ang bayron sa mga 500 sa tubig. Karon kay ko na lang. Pila lang? 15. Luhudo ano no? Diba? Say, Wasap bangagi dito ha. Ay kukuan na ninyo kay kasi pa-report among barangay buanga mo. i-report nga halok man ka. Ha? Umalok man ko, ha? Wa ko na yun na mahadlok ka. Ayaw ko halok i-report ko yung barangay kay Ginoo ko. Diyos ko, tanod akong bana. Ex na mo kapitan. Uy! Kapitan, kisa man. Si Bukol o si Niska? Paghilom diha. Ayaw ko kunkuan na dira. Ay, tutok man naman sa kuang kamera, ha? Buang ka? Inis, gusto ko ma-relax mo nang nagpabintosa ko. Kay, you know, stress kayo sa mong lugar, saba, si Dansig Shagit, ano. So gusto ka ma-relax mo to. Oo. Dili na siya. Ako ni bahala. Bintosa, magkana, bintosa kong ginunak sa ano. Bintosa. Kanang kwao ng mga sakit-sakit. Okay. Sa imong lawas. Well, nag-rest ka. O, ano kasi dahil istorya eh. Mo, ano. Sige. Dili dapat i-open nato manghang si mutiyan ma. Hindi mo nang bintosa dapit ma. Di ba, usually sa pag bintosa sa likod man, nga nga sa tiyan man ako ah. Para sa imuha ma'am, lahi imuhan originality imuha. Na kay imuha nga stress sa front. Ano, adi na mas stress ako ba? Maklaro na ako na ang mo stress na sa front. So ako na siyang ibutang. So kami siyang ma'am, this bintusa is made from the very Greek word bintusa, which means that if you're going Unay na to... kang tingin ay kasi dito kay Okay, ma'am. Kani siya ma'am, ikuan-kuan lang na ko siya. Dapat din siya sa puso dapit. Ana. So, mahit ka din mong gibutang nga ano. Itahan na dyan na siya. Oo. Pasa ka na. Social, Pangkapi. social amo adili ma'am, kaya amo adili ma'am made of a very alcoholic, kato. Oo. Kato siya, oo. Next, dapat butang ko natin sa taas ma'am. Dapat butang ni sa ubos ma'am, pero bawal man diri kay murag magubakang panganak. Oo, may yelo. Yellow, okay, bawal siya dira ha. Next, ang pinakadaghan ni mo panuhod, pangtaon sa nako mama. Nadili, ana. Kung mo ang magbuka. Dila akad panuhod. Ay naglihok ma'am kay matagang ang baso ha. Dapat siya ikuan mo siya i-relax ng yourself. Ayun lihok ma'am. Kung mo ang tingin ko, iisip sa bok. Okay ma'am. Ma-relax jud ka diri ma'am anak ha. Ay lang jud kay lihok ma'am. Ayaw hinga ma'am. Ayaw hinga. Ayaw lang hinga ma'am. Nakatay ko ano guys. Ay, mga 1 second lang. Nakatay ko ano. Sige. Adyo ko ilabot, iba barangay ko nimo, bahala ka diha. Pabarangay dito, wa po ko ilabot. Hilom diha, barangay dito, go. Ayaw di ko kadlukan, masipag 107 na kabukso mo na diri, wa ko ilabot. Ikaw kay anad kag sumon mo na imong gusto, si kag sumunan. Sus, ginokasuhi ko ninyo, wa jud ko ilabot. Baho. Bahok sa mga silingan na pod. Wa naman ka na mo kwarta. Baho. Pakibadlong. Baho. Saba daw. Hilom. Ano paglabot-labot? Tanggalan ginto sa, tanggalan. Suko man sila ma'am. Ikaw, ha? Magpa-relax din. Baho pa kag naong, baho pa mong balay. Tanggalan ginto. Ilabot jud nimo, boy. Isa sabo ng silingan. Hoy, wa jud ko ilabot, basta ko ipabarangay ko nimo. Wa pa ilabot. Mas wala ko ilabot nimo. Oh. Wa jud ko ilabot, hindi mo ta kaliwat tong sa kadiha. Anad ba kag sumon? Oh. Kamo, Wala mi anad sumon kay maayo ning tao kabalo nimo. Uy, sige pag sa buntag sabo. wala jud ko ilabot nimo. Masin pag-usaon nimo pasumon. Ana pagbaklay naghunong na ta. Hilom na good movie, sama ko sa katanya nagbuo. Alam ka ni okay ang mga kanal baho kayo. Wala ko ilabot kung baho kay natural na gyud ang kanal nga mo baho. Baho ko kag naong. Kung ano magano, sa'yo pa kasi ito, ba't away mo nagpabintusan ito para ma-relax. So
So, nag-away na rin. Nagulan man god ang padulong sa mga baha sa muang balaysing. Di ka malain na na. Kung pwede man na istoryahan yung taro. Kung ganit, siya, ako itiyo ka ganina pag eh. Saba, di kayo mo sa tinuod lang. Wala pilabot ko sabang mi. Bahawa, di na ka. Wakay ako Ano siya, sa siya, mga una Wala siya. na inter, pero nadamay man ko sa inyo, ha? Sos, pagitset, kung gusto ka, di ka kadungog. O niya, asa naman Kapulo ka ka? o sa iyong bala. Huh? Dito na po daw siya mukalot, padung na po daw sa iyong tubig. O Ano siya? tuog ka. Kilala na yung tingo, kay kamo ko dagko kay bugtiyo sa'yo pa kay sa buntag, napay nagatulog pa kung anak. Ituopog ka. Ituopog ka. Ikaw, magpatakataka istorya para makawin mo Kasi gising. kambrash mo. Bala mag-away ang tamong duwa, kasi hindi makadaway ang kanasilingan, ilong yung duwa. Sama ka? O, di na sa makadali lang. Sige daw, ha? Gusto ko kaway? Gusto ko O, sa ka naghilo mo, dili! Hindi na ako sa istorya, ha? Huwag mo kadungog sa ugikuan. Di na mag-away ka sa'yo pa sa buntag, napay nakatulog! Nakasabot mo! Yung microphone man ka. Kadungog ban mi ka? O, kadungog pa rin mo, ganun lang, o mo na nagad. Ha? No, microphone Karon, pa, makabal- dili! Para makabala ng silingan yan, nagsabat o nire, nag-away ta! Oh, musamot Para nag-away ta! Hindi mo kadungog! Sabot na kayo. Sabot na kayo. Ikaw sabot buntag makayo. Karon, kamo na namadlog sa Usa! Ayun Sama na. na. Sabot na Baho kayo. lagi. Baho. Oy, usabat ka mo duha! Ha? Mga kanin yung gusto, magsabat ka, buntag pa sa'yo, mga kanin yung gusto! Sabot na lagi ko. Ayun. Ano mo siya agad pagkadihan? Ang sadik ka. Naulawan mo, kay buntag pa sa'yo, nagsino mong away! Masaulawan Masilingan nun. Ano masilingan? Kaya gusto mo karon, gusto ko magsabat tayo, magsabat tayo, magsabat ta! Ako pa ka mga silingan nan aw. Kanina ko nag-rest ako ito para makaano ko, makapahuway ko. Alas 6, masapot lang, nagsimog sila kita ng kanan! Karyo! Sige kalat-kalat. Ikaw may si panguan sa una-una. Gamay na ka na inom. Kapay na ka ng issue, magbayanihan yan, tala sa linggo! Hala mo Kung din. ulit ako kumana, Sige, bayanihan ta ha. magbayanihan ta, dili kay kailangan isagit-sagit, tinyo na! Ano mas ako? Ikaw mas sisyagit din ha. Kalma. Oh, itanaw na ta sa mga silingan. Kalma lang sige. Kalma. Kapal ng mga ganyan ilalim nga sitwasyon nga silag away! Ano masuko ka? Mga animal! Na, Ano masuko ka? Sige, pamalikas kami ang nag-away niya. Ikaw si pamalikas. Sige, gusto mo. tama kayo mo, natulog ko, nag-relax ko, nagbintusa ko dito. Anong ikaw anong blame mo na minimum? Normal man na mag-away. First time? Agianan magunising, makuan man jud na. Daplin mo ko Ako anong dalan? Ako anong dalan dire? Kung gusto ni kang walay sabok dito kasi yung kwarto, hindi man ka sa gawas. Buang ka, asa ka kitag nagpabitusan na sa Kaya gawas. masakit na mo ka! Pahira kasi. Ikaw na. Na, bawa mo dire! Dahil bakit oras ba? Bawa mo dire, okay na to. Say pag buntag nagkuan ko anak kadara. Naraman day na! Relax. Naraman day na! Wala kay kanang dili Inhale. kaysa. Inhale. Naraman day na! Inhale. Na, Inhale. Ay, ano okay mo sagit nagsamot. Maglagot, gahit, tignaw. ako ala, respeto ay tanin nyo kay mga silingan ta. Daghanan, gani na kayo, libyuhan, kabahan na to. Ikaw man ang respeto, ano magdala kay microphone? Para madunggan ninyo, kay kanila po si istorya, di nyo madungog. Wa mo gan minaw niya dito. Huwag mo na minaw. Alam mo na, ikaw na mahit ang dugo. Ikaw nag-away gani mi ayo pag join. O kang naiinit akong dugo. Nga naman Kalma diha, kalma diha, no. Sa may gusto nyo, dinumugay. Sige. Oh, unya, saman. Sukaman. Sige, lapti ko rin sa akong balay. Na. Kaya para bailan din na to. Dirita. Ikaw rin yung mga dumog. Na. Sige. Na. Sige. Dugmok na Bawa mo na. rin eh. Bawa mo rin. Dapat si mo pabinto sa. Mga sili. Oh, diba kung lubat na. Mga siligan! Hawak mo dire. Kayo, bastos kayo mo sa kuha. Saan mo kayo mo sa kitanan, ha? Sibat na mo dito. Kuy, labot ninyo. Turbo kayo mo sa akong bintusa, ha? What's up, madlang people? Hello. Ako kaayos, buntag pa sa'yo. Hira ka, ma. Sige na, continue, baby. Sabi mo kaaway mo, stress jud kay ka ma'am ay. Tapi ka stress yun ang duwa, yun ang kasilingan na mo. Lami na yun, petisyonan. Petition yun ako na sa barangay, bagay sabong ka. Ma'am, murag nakita na ko sa imo ma'am baka na stress kay ka maragi naman siya madalag baso ma'am. Ang sama na nadir, ha? Kaya ma'am, mo ni akong alternative way ma'am pag ang tao ma'am stress na kaayo. Di na ginadalag mga bito sa nga baso. Kanina akong ginagamit ma'am. Kasi ikaw rin bahala, mawala lang akong stress. Oo, sige na ko rin bala ano. Ha, dila lang ka ma'am ana. Dila na ko rin bala sa imo ma'am. Okay ra ka ma'am? Oo, okay. Hindi na ma'am. Ha? Dili ni sa tigyan ma'am. Ana. Kaduha ma'am, para mawala jud mo stress ma'am. Mawala. Makastress yun yung mga silingan kayo. Ikaw pa nakasilingan na yun, namayak na ka ba? Gani. Kailangan pala ko yung stress din mo para bumalik-balik ka sa kuha.
Sa ma'am, ana. Oh. Buong gini siya. Ano na siya, ma'am? Dira lang na, ma'am. Mga 2 hours, ma'am. Ana lang na 2 hours, ma'am. Sorry, sleep na, ma'am. Sige, sige, kayo mag-music lang. Pag-music lang dira, ma'am. Okay ra ka, ana, ma'am.